Talo daghan na. Talo daghan. Crazy. Diba, di kalip lang kag kalimpyo ka ba? Des ka na, mura daw kuno kong nagdag. Tiring daw kuno mahugaw ka. Alam na ako, ang nga. Ano na yung kaya nga. Ang di pa siya palimpyo. Di ba manghunaw? Harapan ho. Priya cellphone, sige. Good morning, everybody. Delete gan uban. What's ka? Kauwis ka gumi. Ka-acting naman yan. Hindi mo, sublay lang po. Gamay man na dyan eh. Ang dagko eh. Waka ko anis imong ang dagko. Parang light. Ayan ang dark. Sa Maria, nakapili na ka Maria mo ha? Hindi ka mo pili? Nga naman? Nako. Dako, ato na dito. Kayo to. Kuyo, ganti ka? Oh, mamili sa ka? Mamili pa ka? Oh, isa dili oh. Ang nakita. Pangan pa rin ako. Ah? Buwangan? Bakit ka na dyan? Kulay tayo. Minit mo color kaya nga mag-e-bike man siya. Kailangan dapat makita siya. Na, ito, natama. Yan na, uy. Di lang tayo po. Sayaw. Sayaw ba? Di, hindi mo gunit. Orange naman. Ah, oh, Zima. Kahit lang. Ay, nagsaba na. Sige, sige. Duot. Oh, idoot eh. Ma, yun sa to ma. Ma. Oh, di na. So, hindi na ma. Oh, nama. Sige. Sige pa. Ah, sige pa. Ah. Panay, panay. Today's morning, Mama will go to cook the... Kana lang tama na. Dahil malutoon ma? Egg. Egg. Itlog is life, mana? Ayun na niya. Ah, asa ba? Mana? Tuwang man nila. Mo lagi? Nite lang. Ganite. Ha? Sige. Bug siya. Itlog lagi ikaw na sa kalam. Ha? Itlog lagi sa kalam. Well, ang Barbie, It's a high tide. We already feel. Guess what? What I'm eating. Lang aso. Kalangaso. I see a canina. Kalangas. Hoy, langas kay mo. Oh my golly.
Magbago para lang sa iyo. Takang natingon? Washing the. Kung sa tawag ka na dyan? Sangkaan kung sa? Buwak sa? Buwag, ah? Buwak. Buwag sa, bungag saang. And this one is the gusto. They're gonna boil this one. Make it smooth, but not really smooth. Kilawon. Puti, tomato, bombay, and luya. Restrainer, talaga na doon. Yun. Saan na nasa ba? Ayaw. Silver Swan, baka naman. Kuan, Bombay.